Manang, nanawagan sa radyo. Sir, anong sir? Nanawagan tako sa kumpana nga, nilayas. Dala mo tulog ka anak. Sige, Mrs. Go ahead. Hoy! Ikuli ang mga bata! Isarain mo na! Paganaw! Sa kalalaki, nangutan na sa kabata. Dung! Mabaw ning suba! Oo nang. Unya, pinagsusuba ang lalaki. Pisti! Tabang! Kilalong! Yung adong mabaw! Mabaw bitaw nung. Kita mo ka ng itig kanina. Sa probinsya, daw ka probinsya ng isa kayo elevator. Pila to plate na ni bay. Bugo! Ignorante! Bugo! Ano ang pitiman ka nga? Wala pa man akong doktor! Pag-ubo na day, yung kadlok. I'll not take advantage of you. Di na check up rin eh. Asa na ko'y butang ako banting? Hindi lang. Tapat sa kong trip. Sa klinik. Ma'am, aking breast cancer. Ha? Di man kadok. Di man ko katusay ng kasulti. I'm healthy. Di ba kasi ka ng opinion? Ba't may pa jud now? Sa balay, Mahal kita. I love you. Maski na ulan, bagyo, earthquake, baka, tsunami, magtudugos ng balay. Ano mo wala ka sulti? Ay kuan, kuan, taligisik.